It's all systems go na alang sa sinulog nga gipakita ato sa final briefing sa mga pulis nga patuman sa kahapon ug kalinaw sa maong kasalugan. Signal shutdown sa mga cellphone magdepende lang sa sitwasyon. Ano ang report? Kini ang bagang duot sa kapulisan nga mupatuman sa peace and order sa Sinulog 2020. Atol sa final briefing sulod sa Cebu City Sports Center, mitambo ang kadagkuan sa PNP ug si Mayor Edgardo Labella. Gihimugatan nila ang pagsiguro sa kaluwasan sa tanan alang sa malampuson nga Sinulog Festival. Our purpose is to serve our constituencies, to serve the entire country, to serve tourists, pilgrims, our residents, devotees, so that we will have a peaceful, orderly, and secure celebration of the Sinulog. Maabot sa 6,000 ka mga pulis ang ipakatap atol sa Sinulog celebration. Samtang ipanayag sa mayor nga dili pagngun ang signal sa cellphone atol sa mga kalihukan aron doon naghihapoy kontak ang mga tao. Apan alang sa PNP case-to-case basis kini kay kun may makita silang problema, automatic i-shutdown ang signal. The signal will continue. People can still communicate with each other. There are many tourists from all over the world, and some of them are billeted in hotels. They have their relatives, and it is important that, especially with the number of about 4 million people, importante nga makakontak sila. No, kay ug di sila makakontak. It was an experience before that many were complaining, especially the foreigners. There will be shutdown kung kailangan. Kung sa assessment natin at the moment, during that same situation, hindi kailangan, hindi po na kami mag-shutdown. Samtang ipaniguro sa kapulisan nga why muulbong problema tali sa mga frat groups, ilang gipasigdahan ang peace talks sa mga grupo ug ang covenant signing. Many of them are also volunteering their groups to assist us. We deemed it necessary to inform them also of our programs para naman pag nag-join sila sa amin, hindi naman sila nawawala doon. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak!